kami pilihan. Tani apo nangan kami dita nangan kami dita jadi nangan minute na to jadi nakatugaw ta ada ti imbulusan ni Luba. Ada imbulusan na. Mamaya hindi pa tinapos. Yan, ipakita mo dyan imbulusan pa kita. Nyata nga. Nang ibulusa gayam ti pa. Tayo kabili ka ice cream. Naga na dyan imbulusan na. Pork. Fried pork. Fried pork, ano. Ayun yung bulusana kita niya na. Ang pinagugas ima na. Tata, yung bulusana ta. Kita naman dyan imam, kita naman. May nalalanit tayo, man. Sige ka approve ka na, approve job, love. Ganun nga. Technique ng mga Ilocano, may take out. Ato na gaya, ituloy na yung kanan na. Sige, gala ka, bunbuntogan, tanong makita ti viewers mo. Masapay, tapos ipakita mamangan ka. Pakita mamangan ka. Nakita ti viewers mo. Pinito na lang dito na yung tempura. Data na, karkarupa na. Yung mga manan, ituloy na nga talaga. Take out. Nalpas nga na nga di Tokyo, Japan Yukin. Pamanan 20 ko, ano na to, Starbucks. Ata na papanan mo eh. Ito mo na lang, di kagakapsot, kalkalpas mo na nga. Ata nagorder ti makanan. Antay na laulaw nita, seryoso kami nga tao dito. Siguro, tagbili kami PC kanan minute, nabusog kami ng mabising kami latang. Siguro, tad na maulay.